O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Nong, tagay ka ng dogo. Ha? Utan, inunan, o kanon mais. Ha? Hoy, miss. Mahimong makig-ila-ila. Hoy, mangol ka ba? Gusto kong makig-ila-ila, di ba? Oh, ako din mong pakisultihan. Bungol ka. Ikaw na kinakahingaan ako bungol, sir. Pag ila-ila ta. Di ko makikila-ila sa taong hambugiro. Unsa? Noy, Blackie, tananoy. Mananoy? Ang atong order? Balik ko na to. Sige, tata. Tana. Dili ka makalagaw. Sir, ayaw, anak. Babae ko, sir. Gano'n rin babae ka? Bawsi mo na yung gibuhat, sir. Unsa'y bawsi? Violence against women. Unsa? Areho na, Michelle? Ayaw lagi mo paglagaw. Sir, naaraba si Senyorito Federico. Pasig, isumbong ti ka. Unsa? Di na ba na gusto og taong abusado si Senyorito Federico? Kuyog na ba mo? Tingalig mahunong ng katawa ni mo diha. Among pa si Senyorito Federico. Unsa? Sumbong ta kang senyorito, ha? Sir, kining nganong mamugos man ka? Ha? Nganong mamugos ka? Gusto kayo na? Gusto kang bukan, tika, sa imong naong ining akong kumo. Saan niya? Nauna ko siya, ha? Mabalot nga. Sa'yo naman imong bukon? Unsa? Oh. What's problema ni mo? Atin na. Imong kuyog nyo rito, bugiro kayo. Ngano de? Bugiro kay Manolti. Gusto makikila-ila na ako. Oh. Pag ila-ila mo. Problema ba na? Problema kayo. Tungod kay dili ko gusto makikila-ila og taong hambugiro. Respeto higid na. Paila yun. Kay lisod na kinaiya. Tingalig, masuko na siya ni mo. Inungdan bitaw ni Duol ko nimo para magpalaban ko nimo. Kanang tawanan. Ngilngig na. Ngilngig? Humba na nyo rito kay ngilngig man. Atin na. Sorry nyo rito. Pero ngutana lang ko. Kabadlong ka na o dili nyo rito? Oh, kining kwan. Sagdi lang nyo rito. Sige lang. Di magkakabadlong. Likay na lang mi. Manggawas na lang mi diri. Atin na. Atin na. Atin na. Wah, muling. Unsa? Sumbong ka kay Senyorito Federico. Oo, sumbong ko. Pero lakas man ka. Tungod kay may imik si Senyorito Federico. Wa pa mo makailan ako. Wa pa. Okay. Nay Blackie, ato na tanay. Nani. Sige, Nay. Ato na ta. Hoy! Dili ka makikila-ila na ko. Sa ako nagikaingon, sir. Di ko makikila-ila og taong hambugiro. Insa? May gaya kalikay ko. Kung wa pa, sunggo ko, di ba? Maog gina'y mahitabo ni mo. Ayaw, sir.
Ay na pa na yun ha. Abuso na sa kababayan imo na. Ayaw pa na pa to babay. Batian ni mo eh. Hindi ka maluoy ng mga babae, sir. Grabe sa tingka kagasing-kasing na. Sir, Ngano bang natao pa man mo din sa kalibutan, eh? Dito na lang mo sa impyerno. Kuyog mo sa tanas. sir. Anay, day, atira. Ayan lang kon. Alang tumag-tumag anang kon ay. Alang pagtumag-tumag anang sin. Dali na day. Tara, tara. Ah. Sorry, Noy, ha? Oh. Dali na, Noy Blackie. Wala ko kandila nga naubos. Karoon pa ko makasugat o babae ngayon adto karisgada. Nga nisulti na ko. Nga ako hambugero. Kiingnan pa ko. Nga adto naman unta ko sa impyerno. Shit! Wala. Igo lang ni tanaw na to, Senyorito Federico day. Uy, ayong tawhan na, eh. Alalay sila itong tawhan na, klaro kayo. Kaya wa, mag siya makabadlong ini. Bitaw no? Alantas gawas. Ato ta magpaabot dito, eh. Ako ang giingnan si tatay nga tag-iya. Nga dito lang sa gawas ihatod ang atong gi-order. Total, gibayaran ko naman tundaan. O day atira. Ako'y kiyawan ni mo eh. Kiyawan ko eh. Anong kiyawan mo ka? Di mo ka man nagtubag nila eh. Oh. Kiyawan ko eh. Ano gutang mo nagana man ko nam ko baba. Wah, yung kay kadlok. Gipuno nimo ang baso sa bino. Ani na ko ipahungaw nga kong kalagot sa bino. Oh. Giyano mo giyarok ang bino, ha? Nainsulto ako, Yorito. Nainsulto ako. Ngano? Bagsik, bayhana. Bagsik. Unya? Nagpugong lang ako. Kung wapa, nagkusmat ko na ang naong atong bayhana sa akong mga kamot. Gitawagan ako ang akong mga bata-bata. Aron sa iyon, lingawon siya. Unsa? Wa man nabalik sila si Athena o Blackie. Pero may baya kong lubat-lubatan aning gibuhat ni Athena. Base nung nakakita na sa tog enkwentro dito sa restaurant. Apason ko baka. Pero maikog man po kong ubiya sa mga estudyante niya. Yung nagpaabot ng mga aon. Ipanggutom naman ni sila. Day. Kaya ibong kwarta, inyong order, Rara. Uy, salamat ka ayo nang ha. Uy, salamat mo lang. Salamat sa day. May galit eh. Namalit pa mo, ha?
Huwag niyo mo mahadlok ang tao diha kahilabihan ka isog. Ay, kahadlok manong uy. Uy, mahadlok yung kaday. Ewa naman tayo igong kusog nga ikasukulala nila. Ah. Ay, gulits naman ka tao. Pailog lang nung. Bitaw nung! Pailog lang! Ha? Uy, may duha ka lalaki nga niabot. Sakay sa motorsiklo. Nagtibraso lang. Kung pulis patik ang bukton. Basta ang liw, patikan. Pasag din ay. Tana na. Tara. Oh. Ala, gali hata. Paagialang mi, noy. Alam mo pag alis among agianan? Wala. Nilingo-lingo lang day atina. Dagko ilingo-lingo maragbaksir. Wala, lingo-lingo lang. O, disinias nga. Wala. Day, disinias ka torjakon ka. Oh. Ay, Blackie pa! Wala. Di ka kos na diretso. Sinaya tina. Day. Ayaw. Ayaw siglante. Ayaw! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.